morning, Siargao, maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan, salamat sa inyong suporta. Ano yan nasabta balik sa atong tulumanon, sa atong programa, Siargao TV News, para na paghatag kaninyo sa mga importanteng balita din na sa isla sa Siargao, sa rehiyon sa Caraga, sa probinsya Surigao del Norte, o sa tibuok nasod, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning na kang Langlang Delgado. Maradyo na panahon, Siargao. Good morning usab kan Judes ka David. Good morning, Siargao. Good morning, Siargao. Watching from Kuwait. Mabuhay po tayong lahat. Gikan na kang Roslyn Sumando. Salamat po. Morning host. Happy viewing to Pedarce family. And happy birthday also to Aljon Rapanan. Gikan na kang Lynn Lopez Dar. Salamat, Lynn. Salamat. Good morning, Siargao noon. Gikan na kang Flor Eliar. Salamat. Kang Roslyn Sumando. Salamat. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Happy viewing po sa tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang suporta para na kanatong mga katawhang Pilipino. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po. Magandang umaga sa tanan. Good morning usab sa atong mga reactors karon. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga kasyargao atong pagkasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tropical cyclone o tropical storm na si Leon anaa sa 1,010 kilometers west of Central Luzon o adunay maximum sustained winds nga 85 kilometers per hour. Gustiness nga moabot sa 105 kilometers per hour ug ang movement niini mga kasyargao westward sa kakusgon o sa kapaspason nga 20 kilometers per hour mga kasyargao. Samtang ang Mindanao makaangkon sa mapanganuron gihapon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga pag-ulan kilat pagpanalugdog tungod na sa southwest monsoon. Kasarangan ngadto na sa kusog nga hangin ang magagikan sa habagatan kasagpan ngadto na sa kadagatan o habagatang direksyon o kasarangan ngadto na sa pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita sa atong screen nga doon na lamay gamay na pag-ulan mga kasyargao. Na ibalo man ta kagahapong adlaw, grabe gayud ang pag-ulan dinhi sa atong probinsya Surigao del Norte. Apan gipayuhan karon gihapon nga mo dala gihapon og mga payong mga kasyargao kay adunay mga kalit-kalit na pag-ulan. Apan karon nisubang ang haring adlaw ganinang alas 5:31 og musalog kini alas 5:41 sa hapon unya mga kasyargao. Good morning, happy viewing po. Gikan na kang Nancy Bell Trezares. Good morning. Good morning usab. Good morning Kuya Jeep. Pakibati po ako sa ako pamangkin ng happy birthday na si Princess. Happy birthday Princess. Gikan na kang Edwin Clave. Salamat po. Good morning Kuya G. Gikan na kang Memosa Melody. Magandang umaga po. Good morning sab kaninyo. Salamat po sa suporta sa pinakaunang bahin sa atong mga balita karong buntaga. 49th adlaw ng San Benito nagmalampuson ang selebrasyon sa ika-49th adlaw ng San Benito o State of the Municipal Address Consoma ni San Benito Mayor Gina Menil kagahapong adlaw. Gisugdan ang maong programa sa usa ka Thanksgiving Mass dito na sa San Benito Parish Church. Samtang adunay ribbon cutting nga nahitabo alang na sa pag-abli mismo sa maong selebrasyon. O gipaygayon usab
ang State of the Municipal Address ni Mayor Gina nga nagisgot sa mga kalambuan sa maong munisipalidad og ang umaabot nga mga proyekto alang na sa katawhang San Benitoanon. Nahimusab ang highlight sa maong event ang launching sa ika-50th Golden Jubilee Celebration sa San Benito sa tuig 2021. Mihatag usab og plaque of recognition ang maong munisipalidad sa tanang COVID-19 frontliners nga mismong nangunay sa pagpatuman, pagsumpo mga kasyargaw, pagsumpo sa pagkailap sa COVID-19. Mao na ang nahitabo dito na sa San Benito mga kasyargaw kagahapong adlaw. Grabe nila ka-busy kahapon. Thank you usab kang Sir Kairos Garcia, ang ilang tourism officer designate. Salamat sa mga information o sa pag-abi-abi mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, food packs padayon nga gipang apod-apod. Padayon nga miapod-apod ang personahe sa San Benito Municipal Police Station og mga food packs og voluntary donations ngadto na sa mga indigent family nga makasustener sa panginhanglanon ilabi na sa mga food supplies bisan kausa sa usa ka semana didto na sa Purok 1, Barangay Bongdo, San Benito. Gipanguluhan mismo ni Police Staff Sergeant Rigor Puyales ang maong pagpanghatag. Congratulations! Salamat sa atong mga kapulisan nga padayon ang ilang suporta alang na sa mga kabos nato na mga kaigsuunan nga nanginhanglan gayod mga kasyargaw ilabi na sa pagkaon panahon karon sa pandemya. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan ilabi na sa atong mga commenters karon. Maayong buntag Kuya G. Diya sa Esperanza sa akong tiya Andresa Longos og nagpainumdum gikan sa San Jose del Monte, Bulacan. Gikan na kang Vesha Longos Mapa. Good morning, shoutout sa tanan taga Bulacan. Shoutout kaninyong tanan og sa mga taga Del Carmen. Salamat po, magandang umaga. Shoutout kaninyong tanan. Good morning Kuya G, pakibati po dyan sa inyo. Gikan na kang Lizel Hier Hamito. Good morning po, magandang umaga. Salamat. Good morning sir, pa-shoutout naman diri sa Barangay Kangkohoy, especially sa among beloved Barangay Captain Honorable Rita Balugbog. God bless. Gikan na kang Leslie Longgo. Salamat po. Shoutout kaninyong tanan ilabi na kang Barangay Captain Honorable Rita Balugbog. Salamat po, magandang umaga. Good morning, gikan na kang Jeno Herarcas. Sir, good morning ako sa pamilya Nan Rodela Morelia Bosito diya na sa Asinan, Pilar. Gikan na kang Flor Elia sa tanan taga Pilar, ilabi na sa Asinan. Good morning po kaninyong tanan. Good morning Kuya G, gikan na kang Joylyn Requirement. Salamat po, magandang umaga. Good morning Siargao, kanimo sab Kuya G, gikan na kang Jezmel Buwal. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, 7,172 ka workbooks gihatag sa probinsya Surigao del Norte. Mihatag karon ang Nickel Asia Corporation, Taganito Mining Corporation og 7,172 ka mga workbooks sa probinsya sa Surigao del Norte. Isip usa ka tabang sa atong probinsya para na sa pag-abli sa klase karong umaabot bulan sa Oktubre. Sumala pa nga ang maong pag-turnover sa maong mga workbook gitambungan mismo sa Surigao del Norte Governor Francisco Matugas uban ni Siargao Schools Division Superintendent Dr. Nelia S. Lumukso, Surigao del Norte Schools Division Superintendent Tess Real og TMC Resident Mine Manager Artemio Valeroso. Sumala pa nga kini nga mga workbook ipang-distribute sa nagkalain-laing mga eskwelahan sa mainland Surigao og Siargao. Samtang mapasalamaton sa TMC si Dr. Nelia Lumukso, ang Schools Division Superintendent sa Siargao, ilabi na sa tabang gikan mismo sa mga kumpanya nga makabenepisyo gayod ang mga estudyante. Mao ka ng latest update sa probinsya Surigao del Norte. Mga kasyargao, adunay mga workbooks alang na sa atong mga kabatan-unang estudyante, labi na sa public school.
mga kasyargaw. Samtang, mga kasyargaw, Bislig City, nakatala og duha ka COVID-19 death. Nakatala karon ang Department of Health Caraga og upat ka mga bag-ong namatay tungod na sa komplikasyon sa COVID-19 base na sa report ni ini kagahapong adlaw. Sumala pa nga duha ni ini gikan mismo sa Bislig City. Usa ka 75 years old nga lolo ug usa ka 57 years old nga lalaki. Atong paminawon ang detalye sa mga bag-ong COVID-19 death toll sa Caraga. We have 4 recorded COVID-19 related deaths. Our first death is a 75-year-old male from Bislig City, hypertensive and diabetic, onset of shortness of breath on September 11, referred to an end referral hospital on September 16, and died hours later. Our second case is a 57-year-old male from Bislig City, hypertensive and diabetic, onset of fever, cough, and shortness of breath on September 9, admitted on September 12, and was referred to an end referral hospital on September 13. Due to complications, the patient died on September 15. From our previously confirmed case on September 13, 2020, we have recorded 2 deaths. Our third death is an 81-year-old female from Butuan City, hypertensive, onset of fever, cough, diarrhea, and shortness of breath on September 2, admitted on September 8, and due to complications, the patient died on September 16. Our fourth death is a 55-year-old male from Butuan City, onset of shortness of breath on September 5, admitted on September 8, and was confirmed COVID-19 positive within the admission period. Due to complications, the patient was referred to a level 2 hospital on September 14. The patient eventually died on September 15. Mao kato mga kasyargaw ang mga dugang COVID-19 deaths nato mga kasyargaw sa Caraga. Good morning Kuya G, gikan na kang Brock Balili. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Tennessee 1, Butuan City, gikan na kang Tata Bordeos. Salamat po Tata Bordeos, salamat. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa atong mga balita, giila karon ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque ang nahimong resulta sa mga grabeng nga naapektaran sa COVID-19 pandemic sa ASEAN countries. Aron matubag kini nga survey gi-insister karon ni Secretary Harry Roque nga padayon karon nga nangita og paagi ang gobyerno aron mahatagan og panginabuhian ang mga Pilipino pinaagi na sa hinahinay nga pag-abli sa ekonomiya sa atong nasod. Atong paminahon ang mismong pamahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Well, on your first point, malungkot po talaga yan, no, na talagang napakadami pong naghirap dahil sa pandemya. Hindi naman po natin ninais to. Talaga naman pong, kung hindi naman tayo nag-ECQ, baka mas marami talaga sa atin na nagkasakit. No? So, malungkot na katotohanan po yan. Pero lahat naman po yung ginagawa natin para makaahon ng lahat. Ito po ang dahilan kung bakit ang kampanya natin ngayon ay Ingat Buhay para sa Hanap Buhay. Dahil makakabangon lang tayo kung tayo po ay babalik sa ating mga hanap buhay. Pagdating po doon sa digital business, ini-encourage din po natin yan. At sabi nga po ng ADB, it is hampered by poor internet infrastructure. Pero kanina po, narinig ko naman po si dating Yusek Rio sa radyo na nagsasabi na mas mataas pa talaga actually ang speed ng internet natin kaysa dun sa sinabi ni Secretary Gringo Onasan sa Kamara de Representante. Ang sabi kasi ni Senator Gringo, mga 7 to 8 Mbph lang tayo, pero ang sabi ni Yusek Rio ay nasa 20 na tayo. No? But we can do better and we will do better. When I was in Congress, isa po sa sinulong natin yung libreng internet, and we will make sure that now that we're in the executive, na yung libreng internet talaga ay ma-implement on a nationwide basis.
Mao ka na mga kasyargaw, ang pamahayag mismo ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ilabi na sa survey nga gihimo sa Asian Development Bank, sumala pa nga ang Pilipinas usa sa mga naigo gayod sa COVID-19 sa tulod sa Association of Southeast Asian Nations ng ASEAN, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, sa tulo nato nga zodiac sign karong buntaga, tulo asa advantages o sa Aries, advantages sa imo ang financial development karon. Ayaw paglagot sa situation nga moabot sa imo. Samtang sa Taurus, constructive ang imong paggamit sa energies karon. Ang imong perfect timing mohatag og success sa imo. Ayaw pa sobra sa kaon. Samtang sa Gemini, masolve na ang work problem nimo. Malipay sa pagsugal sa business og pleasure. Mao kana ang tulo asa nato nga horoscope karong buntaga. Giya lamang kini mga kasyargaw para sa pagkabot nato sa atong success. Samtang healthcare workers makadawat og dugang benepisyo. Makadawat karon og dugang tabang gikan sa gobyerno ilalom sa bayanihan to recover as one act kun bayanihan 2 ang mga health care workers nga nanguna sa pakigbatok sa COVID-19. Sumala pa nga ang mga medical frontliners makaamgo og mild o moderate nga mga sintomas, o kung nakaamgo ka ng mild o moderate nga mga sintomas sa COVID-19, makadawat ka og 15,000 pesos. Samtang adunay plus 20% nga premium basic salary per month alang na sa atong mga frontliners, transportation and communication allowance, hospitalization gikan sa PhilHealth, 300 pesos nga PhilHealth premium per month mga kasyargaw, actual hazard pay, duty pay mga kasyargaw, o COVID-19 special risk allowance per month, life insurance, og meals mga kasyargaw, lakip ang accommodation. Samtang aduna usab kini personal protective equipment nga ihatag og ang mandatory COVID-19 testing matag kinsena sa bulan mga kasyargaw. Mako na ang madawat karon sa mga healthcare workers nga padayon ang serbisyo mga kasyargaw sa katawhang Pilipino. Aduna sila mga gigahin karon o ang gobyerno migahin karon mga kasyargaw o dugang na mga benepisyo alang na kanila aron magpadayon gihapon ang ilang efforts, ang ilang serbisyo para na sa katawhang Pilipino. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope mga kasyargaw, sa Cancer, productive ang imong work day. Adunay surprise expenses. Ayaw panaway sa kauban. Samtang sa Leo, malipay sa passionate romance karon. Mailan nimo ang perfect life partner. Lucky numbers 20, 32, 44, 53. Lucky color mocha brown. Samtang sa Virgo, maglikay sa personality conflict at work. Happy ka sa imong pleasures activities karon. Mao kana ang laing tulupan na horoscope karong buntaga. Taud-taud atong pagkasayron ang dugang pangtulo mga kasyargaw. Samtang good morning, happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Good morning gikan na kan Jessa Paulina Sipe. Good morning po. Good morning, Siargao. Good morning sa tanan. Nangita og naminaw sa Siargao TV. Og labi na kang Kuya G. Good morning. Salamat. God bless us all. Gikan na kang Tata Manazones. Good morning po. Salamat. Good morning, Jessa Sipe. Good morning. Good morning sa mga taga San Benito. Labi na sa akong family. Gikan na kang Jezmel Bual. Salamat po. Magandang umaga. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga kasyargaw, top-up cash subsidy, sugdan na ang pag-apod-apod
nakatakda ng mga sugdan sa DSWD ang pagpangapot-apod sa mga top-up cash subsidy sa mga kwalipikadong benepisyaryo, ilabi na sa tabang o tulong panghanap buhay sa ating displaced disadvantages workers kung tupad program gikan na sa Department of Labor and Employment o ang mga benepisyaryo sa financial subsidy sa mga rice farmers sa Department of Agriculture. Atong paminawon ang detalye gikan mismo sa DSWD. Kung maalala po natin, nung Martes ay naibahagi natin na magbibigay ang DSWD ng top-up sa mga kwalipikadong benepisaryo. Ito yung mga benepisaryo ng SAP, ng Department of Labor and Employment, at Department of Agriculture. Kasama po sa mabibigyan ng top-up cash subsidy ng ahensya ang mga benepisaryo ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged or displaced workers o yung tinatawag natin na tupad. Ito po ay pinangangasiwaan ng DOLE at yung isa pa po ay yung financial subsidy for rice farmers o yung FSRF ng Department of Agriculture. Ito po ay alinsunod sa Joint Memorandum Circular 2, Series of 2020 o yung Joint Implementing Guidelines for the implementation of the Social Amelioration Program for the second tranche. Ang top-up po ay ibibigay upang mabuo ang kaukulang ayuda na 5,000 to 8,000 o ang maximum subsidy ng bawat rehiyon na natatanggap ng mga benepisyaryo. Ayon po sa JMC2, ang top-up para sa Department of Agriculture FSRF ay ipapamahagi kasabay ng second tranche ng ayuda para sa mga benepisyaryong mula sa dating ECQ areas base sa Executive Order number 112 Series of 2020 na inilabas noong ika-1 ng Mayo. At ganun din sa memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Salvador Medialdea noong ika-2 ng Mayo. Ang top-up naman para sa DOLE tupad ay ipamamahagi para sa mga kwalipikadong benepisaryo nung Mao kana mga kasyargaw, ang mismong pamahayag gikan na sa DSWD. Adunay mga benepisyaryo, adunay mga benepisyo nga ipangapod-apod na karon alang na sa mga rice farmers o sa atong mga laborers. Salamat po. Good morning, Sir G. Siargao. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Salamat, salamat. Salamat mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope, sa Libra, malipay ka sa imong social activities. Ang imong social graces o charm ang asset sa imong negosyo. Makadawat og surprise gift. Samtang sa Scorpio, paglikay sa over and ang expenses karon. Favorable karon ang creative activities para na kanimo. Samtang delighted ka sa plano sa ASEAN Tour. Ayaw i-discuss sa imong plano sa uban. Mao kana ang laing tulo nato nga horoscope karong buntaga mga kasyargaw. Ang last 3 ato pagasayron unya taod-taod mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa sports mga kasyargaw, PBA posibleng mag-resume karong October 9. Ang Philippines Premier Basketball League o ang PBA mi-anunsyo kagahapong adlaw nga naset na nga mag-resume ang season niini ilalom sa bubble set-up sa Clark, Pampanga karong October 9, 2020. Nasayran nga gilauman nga moabot ang mga team karong September 26 sa usa ka confined environment. Apan, naghulat pa ang maong liga sa approval sa Interagency Task Force for Emerging Infectious Disease kung IATF mga kasyargaw sa approval. Sumala pa
kang PBA Commissioner Willie Marcial nga adunay nahitabo o mahitabo nga 2 games matag adlaw ug adlaw-adlaw ang duwa kun makabalik na ang liga. Gitanaw karon nga sa tunga-tunga sa December mahuman ang maong season restart. Mao kana ang latest update sa atong sports, ilabi na sa PBA. Samtang mga kasyargaw sa laing tulo nato nga horoscope karong buntaga. Sa Capricorn, dali makorek ang information sa negosyo. Maglikay sa sobrang strenuous physical activities. Samtang sa Aquarius, malipay ka sa imong success o fulfillment sa imong plano. Ang imong kauban muhatag og blessings sa imo. Samtang sa Pisces, happy day karon para sa imong friendship. Madawat nimo ang gift gikan sa abroad. Lucky numbers nimo 40, 48, 30, 54. Lucky color crimson, red. Mao kana mga kasyagaw ang mga horoscope nato karong buntaga. Good morning, happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat po kaninyong tanan sa ilabi na sa inyong suporta. Samtang mga kasyagaw sa atong gamay lamang na history o trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo nga September 18, 1891 ang second Nobel ni Dr. Jose Rizal nga El Filibusterismo mga kasyargaw nga gisulat dito na sa Espanya o usasab ka sequel sa Noli Me Tangere na publish dito na sa Ghent, Belgium. Mga kasyargaw, September 18, 1891. Sumala pa nga gisugdan ni Dr. Jose Rizal ang pagsulat sa El Filibusterismo niadtong October 1887 dito na sa Calambal, Laguna. Mga kasyargaw. Mao kana ang gamay lamang nato na trivia og history alang na kaninyo. Unta na nakatag kini og dugang impormasyon alang na kaninyo. Ilabi na sa mga nilabay na ng mga katuigan nato mga kasyargaw. Samtang ang Surigao del Norte adunay COVID-19 monitoring report as of September 17, 2020. Sumala pa nga 30 ang suspected cases, 165 ang probable cases, 1,887 ang persons under monitoring, samtang 15,163 ang nakagraduate na sa pag-quarantine. Samtang 355 ang positibo sa rapid antibody test o ang RT-PCR confirmed cases ana sa 100. Samtang ang nakarecover 98. Kuha na lamang mga kasyargaw ang gihulat para na mamahimong COVID-19 free ang Surigao del Norte. Samtang ang atong COVID-19 update sa atong nasod Pilipinas. As of September 17, 2020, 276,289 na ang active cases mga kasyargaw o ang mga total cases sa atong nasod. Samtang 63,408 ang active cases mga kasyargaw. 3,375 ang nadugang kagahapong adlaw sa mga total cases sa COVID-19. Samtang 208,096 ang nakarecover o ang mga nangamatay miabot sa 4,785. Sa active cases nato nga 63,000, 87.5% ni ini ang nakaamgo sa mild symptoms. Mao kana ang latest updates sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning, happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Dinhin na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhin na sa atong programa Siargao TV News para napagatud kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masahiran sa sulod sa isla sa Siargao, rehiyon sa Caraga, probinsya Surigao del Norte, sa Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ninyo nag-alagad sa live stream karon, Kuya Jim, ingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana,
pagbantay, makisayod, aron dili kita, mahisuk kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, good morning po sa tanan, happy weekend!